Parte sa building sa Jose Maria College sulod sa KOJC compound sa Davao City, giingong gidrill sayo kaganina buntag. Samtang online classes gipatuman sa tulungaan karong nagpadayon ng tensyon tali KOJC ug kapulisan. Ani ang report. Ingon ani ang namatan sa mga tawo sulod sa Kingdom of Jesus Christ, labi na sa mga anaa sa Jose Maria College Building pasado las 4 Martes sa kadlawon. Sa video, madungog ang tingog nga daw dunay ginadrill. Apan wala na kini nakuhaan ng video sa uploader tungod ginakumpiska kuno ang ilang mga cellphone. Ang pagdrill gikumpirma sa Chief Legal Counsel sa KOJC nga si Attorney Israelito Torion. Yes, confirmed yung pag-drill. Yun nga lang, ang narinig kasi namin, walang makapasok eh. Ang ibig sabihin yun, nagagana, di ba? Jackhammer yun. Oo. Ang problema lang, wala nga kami makapasok, walang witness po eh. Apan sumala ni Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson sa PNP, sa pakikinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, wala nila gikumpirma ang pagpahigayon nila og drilling sulod sa JMC. Sir, ang masasabi ko po na tuloy-tuloy po yung ginagawa pong inspection po at search po sa mga taong pinaghahanap po natin. But as to the operational details po, I'm not at liberty to reveal for now po. Reason po, we don't want to preempt po yung ongoing operations po nila doon sa area po. Tungod sab sa nagpadayong operasyon sa PNP, sulod sa KOJC compound, nagdesisyon ang pamunuan sa JMC nga himuong online ang klase. Sa gipagula nga advisory ni Dr. Felix Chavez Jr., ang presidente sa JMC, magsugod Agosto 27 hangtod 31 ang pagpatuman og online classes para nasab sa seguridad sa mga estudyante ug trabahante. Sigon sa Commission on Higher Education 11, ilan ang gimanduan ang JMC nga ipatuman ang ilang flexible learning continuity plan aron dili mabalda ang pagtuon sa ilang mga magtutungha. Sa isa ka eskwelahan, no, kapag na ay mga disruptions, no, sama nang nahitabo sa ila karon or any sort of disruption such as kanang mga earthquake or any natural disaster such as kanang mga bagyo such that mag-disrupt ang classes or learning, since 2020 ang atong mga higher education institutions nagpatuman na sila, no, og ilahang mga learning continuity plan, no. Nakatakda sab nga magpulong ang CHED ug JMC officials aron hisgutan ang mga posible panglakang alang sa pagtuon sa mga estudyante. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao.